og minahal kong matalom nun. Okay. Og mapuhon guys, wala yung opisina kay Labor Day. Maoy adlaw sa mga trabahante kung sa ato pa. Okay. Ako mang hinaot di ay nga sa mga tanang trabahante diri sa lungsod sa Matalom nga magmalipayon ta sa pag-celebrate sa ato ang adlaw nato nga mga empleyado or mga trabahante bisag asa nga empleyado magmalipayon ta kay atong adlaw maphon. Unya atong ipadayon ang pagtrabaho dili lamang sa atong kaugalingon kundili para sa murag yung trabaho ta para sa kayuhan sa tanan ba. Nya kinahanglan siguro ang pagtinabangay natong tanan dire sa lungsod sa Matalom og panaghiusa kay usab isip usa ka trabahante dire aduna tay kanang katungdanan or obligasyon nga mo kuan jud ta mo trabaho tag maayo dili lamang sa atong kaugalingon kundili para sa bayan. Kaya charot ka dyan. Tinabitaw gaw sa guys, ako mang hinaot nga magmalipayon ta sa ato ang pag-celebrate sa ato ang adlaw ug mapuhon. Way trabaho unya holiday sa government o sa gobyerno. Okay, balikon ko. Happy Labor Day kanatong tanan dire sa lungsod sa Matalom. Sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business dire sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga daghang mosanong, daghang mo put up og negosyo dire sa lungsod sa Matalom. Ato gayong tabangan ang atong administrasyon headed by sa atong buutan og maabtik nga mayor Eric S. Pahulio. Ato silang tabangan aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Excuse me po.